1 King chapter 3 verses 1 to 15. Nangayo si Solomon og kaalam. Pinaagi sa kaminyo ni Solomon sa anak sa hari sa Ehipto nakig-abin siya sa maong nasod. Gidalan ni Hari Solomon ngadto sa Jerusalem ang iyang asawa. Hangtod nga natapos niya pagtukod ang iyang palasyo ingon man ang templo sa Ginoo ug ang kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tawo nagpadayon paghaladihal sa mga halaran nga didto sa mga bungtod. Tungod kay wala pa may templo nga gitukod alang sa Ginoo. Nahigugma sa Ginoo si Solomon ug nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David. Apan nagsunog siyang mga halad nga mananap og mga insenso didto sa mga nagkalalaing halaran. Usa ka adlaw ni ana miadto sa gabaon ang hari aron sa paghalad. Kay didto man ang labing bantugan nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad og ginatus ka mga halad. Usa ka gabi ni ana samtang didto siya sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "Gipakita mo sa imong sulugoon nga si David nga akong amahan. Ang gugma mong walay paglubad, kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa wala ka mohunong paghigugma kaniya, ug hatagan mo siyang anak aron molingkod sa iyang trono niining adlaw. Ug karon, o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo, ug ang imong alagad ani sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatlagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagbumala sa imong katawhan. Uban ang katarong kay kinsa may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon ug giingnan siya sa Dios tungod kay kini man ang imong gipangayo ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa mas maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ihatag usab kanimo ang wala mo pangayoa, bahandi ug dumog sa tibuok mong kinabuhi sa pagkaagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ug kun sundon mo ang akong mga kabubuton ug tumanon ang akong kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. Ug nahigmata si Solomon ug nasayran niya nga kadto sa kadamgo gikan sa Ginoo. Unya miadto siya sa Jerusalem ug mibarug atubangan sa suglanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug naghalad siya mga mananap nga gisunog ug mga halad sa pakigdait ug nagkumbira alang sa tanan niyang mga opisyal.